Sa ngalan sa manok sanak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Aron maandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusulan ang atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan. Kaluyan ang tikita sa Dios nga makagagahom sa tanan, asayloon sa itong mga sala, dadon ang tikita niya ngadto sa kinabuhing dayan. Amen. Bagampo kita. O Ginoo kaluyi ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Ug himoa kami nga magmakanunayon diya sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak. Buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Pamatia ang kiha sa Ginoo, batok sa Israel. Ipahayag sa kabukiran ang imong sumbong. Saysayin ni ini ang kabungturan. Pamatia o kabukiran ang kiha sa Ginoo, sa iyang katawhan. Kamong ligog mga sukaranan sa kalibutan, patalinghog kamo kay ang Ginoo nakigharong sa Israel. Ang Ginoo nagingon, unsa bay mahimo ko kanimo o katawhan ko? Nganong gipulan naman kamo kanako? Tubaga ninyo ako. Hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto ug nagluwas kaninyo sa kaulipnan. Ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron, o kang Miriam. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko kaniya. Magdala ba akong halad nga sunugon, mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon. Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero o sa 10,000 suba nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong mga sala? Dili. Gipakita niya kanimo utaw, unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa kanunayong gugma, o sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban
sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Apo ka nga akong mga butang, diha sa kong atubangan. Kamong nakigsabot ka na ako, pinagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magsangyaw, sayang katarong. Kay ang Diyos mismo mawang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, ibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad nga sinunog, aniya kanunay sa kong atubangan. Wala ko makuha og turo, ikan sa imong balay. Ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom Nganong gihasoy mo man ang akong kasuguan, ug gibungat mo ang akong kasabutan sa imong papa. Bisan kontra nimo ang disiplina, nigi sa likway mo ang akong mga pulong. sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Sa pagbuhat nimo nining mga butanga, pagpakapungol ba lamang ako? Una ka ba nga sama ko kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum ko, kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig agig sakripisyo, nagahimaya ka na ko kaniya nga nagalakaw sa matarong. Ipakita ko ang kaluwasan sa Diyos. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas na gahom sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaon
mausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Kunya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseyo mingon. Magtutudlo, buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao nining panahona, mituwaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas tulo ka adlaw, tulo ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw, tulo ka gabi sa ilawom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaluing nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ato ebanghelyo karon ang mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseyo nangayo sila og timaan or timailhan or sign kapadayag ni Jesus aron pagmatuod nga siya gayod usa ka Mesiyas, no? Nangayo sila og timaan or milagro, something to prove. Timailhan. Kining maong pulunga, gigamit ning maong pulunga, sign sa panahon ni Moises. Sa dihang ang Ginoo, gisugo niya si Moises nga tagaan o kagawasan ang mga Israelita gikan sa kaulipnan sa Ehipto. O garon pagmatuod nga tinuod ang gisulti ni Moises, ang Ginoo mipadala og timailhan. Mao tong adunay mga nagkadaiyang mga panghitabo, no? Dunay mga ang tubig na himong hugaw, himong dugo, no? Mao to'y mga timailhan, plague, no? Nahitabo sa panahon ni Moises. O kaning maong timailhan, mausab kini ang kanunay nga gipangita sa mga Hudiyo hantud karon ngano sila nga dili motuo nga si Jesus usa ka Mesiyas, because they have a different signs that they are looking. Ngita sila og lain nga mga timailhan. Tungod kay wala man nahatag ni Jesus ang timailhan nga gipangita nila. Panmingon si Jesus, bisag unsaon panakog hatag ninyong timailhan. In fact, gitagaan na tamog timailhan, pero wala kamo makasabot sa timailhan nga kung gihatag kaninyo. No? Wala kamo makasabot. Gani, nahinumdumo sa another story of ipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tao. Gikan lamang sa isda ug pan, ug sa dihang the following day, nagsige sila sunod-sunod ni Jesus. Ug mingon si Jesus, kabaw ko anong nagsunod-sunod mo nako. Not because you understand the sign. Apa nagsunod-sunod mo nako kay nakakaon mo pan. No?
Well, usa tingali ni siya ka dakong hagit ka na tanan because the reality of heaven dili gayud kini siya diha masabtan. Mo nang Ginoo wanted us to believe, no? Musalig kita. Tungod kay adunay mga butang nga dili gayud nato masabtan. Pansatong ebanghelyo karon, tataw og tin-aw nga ang mga Pariseo magtutudlo sa balaod ila lamang gibitik ang Ginoo, no? Pagsukod sa Ginoo. But no sign will be given to you matud pa sa Ginoo. Tungod kay igo na ang timailhan nga gipadayag sa panahon ni Jonas. Bisan og nasayod ang Ginoo, gang ilang unahuna og kasing-kasing sirado, apan gitagaan sila sa Ginoo og clue aron sila makasabot sa timailhan nga gihatag sa Ginoo. Ug unsa maning clue mao sa panahon ni Jonas. Sama si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabi sulod sa tiyan sa isda. Ang anak sa Ginoo, ang anak sa tao, si Jesus, 3 sab ka adlaw ug 3 ka gabi sa ilawom sa yuta. Kay nganuman, on the 3rd day, nabanhaw man ang Ginoo, matud pa. Nining maong adlaw nga 3 ka adlaw, mikanaog ang Ginoo ngadto sa yuta ron pagkuha sa mga tao ahead of Him, no? Nga wala maluwas. Giluwas o gidala niya sa Ginoo. Timailhan. Hilig kay tag timailhan, labi na kitang mga Pinoy, mangayo dahin tag sign. Ginoo, tagay kong sign. Unsa may akong sign? Mao ba ni akong pangasaunon? Mao ba ni akong pamanhunon? Tagay kong sign, Ginoo, no? Inumdum lang ko, adun ako'y kaila. Ni-share sila sa ilang storya nga nung nagminyo sila ba. Kaya ang babae, naghag na misita niya. Kunya naglibog man siya, kinsa gigayahang sugton, pamanhon. Kinsa gigahaaning daghang na misita niya, ampo sa Ginoo, og abot lag kalit siyang unahuna, ngamingon siya, kinsa ganing lakiha ang muhatag nako og buwak, a bouquet of flowers, white roses, and chocolate. Mao ni ang ipadala sa Ginoo. No? Kunya kay ang iyang nabana, maro man kayo, ang iyang nabana na karon kay maro man, dangutana man sad siya, didto sa igsoon sa babae, unsa may ganahan aning imong igsoon. Giingnan siya kay nakauyon man sa dang manghod niya, giingnan siya sa manghod. Igmamisita ka ugma, pagdala og bouquet of white roses and chocolate. Pagpamisita didto, mingon na yung babae, murag mao gini gipadala sa Ginoo. Naminyo gid sila, and they happily lived ever after, no? Sign. Say kanunay tamangita og prueba. But to go deeper in our reflection, usahay daghang mga tao nga nabiya sa Katoliko because they wanted to hold something, the reality of heaven. Wala ko makasabot anang Katoliko, dili ko dinha. It's just like asking a sign, a proof. Ginoo tagay ko probar nga tinuod yun eh. No? We wanted a proof nga mauni ang tinuod, no? Remember, when Thomas, nagduha-duha siya, giingnan sa Ginoo, Tomas, may tuo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan ang mituo, bisan wala makakita. It's a leap of faith, no? Dasigon ta sa Ginoo sa pagsalig o pagtuo tungod kay nasayod kita nga ang kamatuoran sa langit lisod gayod tugkaron. Tungod kay ang atong unahuna
limitado lamang sa pagtugkad sa kamatuoran. Munang Ginoo would always inspire us, believe. Mituo ka ba nga makaayo ko nimo, no? Mingon siya, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo, faith, no? Pagtuo. Ang pagtuo maoy taytayan aron ta makasabot sa kamatuoran sa langit. Adunay butang nga dali natong masabtan. Just like the wisdom of Solomon. But ang Ginoo mingon, there is something greater than Solomon. There is something greater wisdom than Solomon. No? Mao si Kristo. Mga igsoon, sa kadakong hagit ka nato. Salig kita sa Dios. Taliwala sa mga butang nga daw dili nato masabtan. Panindog ang tanan. Dala nga itong Panginahanglan, badangop kita sa Ginoo, diha sa itong pagingon, mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, magdala sa Diyos tong mensahe sa paghinulsol, ngadto kanila nga nangita sa Ginoo, uban ang matinud-anong kasing-kasing. Pagampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga sama sa mga lungsuranon sa Nineveh, isalikway nato ang atong daotang mga kinaiya, og mobalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon og mahinulsolong espiritu. Pagampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga pabilya og mga katilingban sa kanunay mangita sa kalinaw, kahiusahan og pagpakighiuli. Pagampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag o kasiguruan o gugma, gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomot, mabayo na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makakaplag o kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo uban sa paglaom. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo ng among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o gaginyo nga sakripisyo, dawatan unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa kamot, alang sa pagkain pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibunis santos sa simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga magihalad alang sa imong dungog ug himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Maanaw
Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Santos kabahan, Diyos nga tunhay, makagahom sa tanan. Ang matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagi na sa Kristo among Ginoo. Ihandom na mo ang iyang kamatayon diya sa gugma, gisangyaw na mo iyang pagkabanhaw ban sa buhing pagtuo, gipaabot na mo iyang pagbalik diya sa himaya, uban sa malig-on nga paglaom, busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, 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 kahit asan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos sini magasa aron mahimo kinilang kanamo. Alawas sa dugo na sa Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, salamat kanimo. Ipikas pihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, bihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, Si Kristo nabanag, si Kristo lumalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahanan ning pan sa kinabuhi ug galing sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga mga tubang walagad kanimo. Himua kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi isa bagamong nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton.
latas sa katuigan. Ban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi na Hesus Kristo imong anak. Inaagi kaniya, ban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, makagagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Ngana ka sa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuwang imong pagbuo, dinhi sa itamaynon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka ng karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga kasalanan namo, ug dili mo kami tutian sa panlay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manluluwas. Kay imo ba nanginarian ang kahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo, Manausap Nausap kanimo. kanimo. at ipakita ang atong panaginigsunay, panagdait, panakalintanan. O sa Diyos nga nagawag sa mga sala sa kalibutan. Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang may makalawat kanimo. Apan Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. ako.
magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo, ug bag-ong kadasig, ingon man magdalawon ta kanamo, ug bag-ong kinabuhi diakan nimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Alad na ang misa tong dadunang kalinaw ug ang gugma ni Kristo.